Sa timaan, Santa Cruz, sa among mga kaaway, balayan mo kami ng Diyos namo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Mangluhod. Walay katapusang Amahan, ako nagahalad kanimo sa bililon o yamot nga dugo sa imong Dios nung Anak nga si Jesus. Uban sa santos nga mga misa nga gipahigayon karon sa tibuok kalibutan. Alang sa tanang balaang mga kalag sa purgatorio ug alang usab sa tanang mga makasasala sa tibuok kalibutan. Ilabi na alang sa mga makasasala sa tibuok simbahan. Alang kanila nga nia sa akong panimalay ug alang kanila nga nasakop sa akong kaugalingong pamilya. Amen. Labing may gugmaong Hesus, uban sa dakong pagpaubos, nangalyupo ako kanimo sa paghalad ngadto sa imong walay katapusang Amahan alang sa mga balaang kalag sa purgatorio, sa imong labing bililhong dugo nga midagayday sa balaang mga sapat sa imong labing dalaygong lawas, uban sa imong pag-antos ug kamatayon. O masulub-on nga Birhen Maria, ihalad ngadto sa langitnong Amahan uban sa masulub-ong kasakit sa imong Anak ang imong mga panghupaw, panghayhay, mga luha, ug ang tanang mga kasakit nga imong nasinati duyog ambit sa iyang mga kasakit, aron ang kahupayan mahatag ngadto sa mga kalag nga karon nag-antos sa nagdilaab nga pagsakit sa purgatorio, aron sila makalingkawas gikan sa masakit nga bilangguan ug masuluban sa himaya sa langit. Didto sila magaawit sa dili matukib nga kaluoy sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ama, pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ikalima nga adlaw. Ang pagbasa kinutlo gikan sa 2 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 8, 11 hangtod sa 13. Hinumdumi si Hesukristo nga kaliwat ni David. Gibanhaw siya ug mao kini ang maayong balita nga akong giwali. Matuod gayud ang giingon, kun mamatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kun ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kun kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kaugalingon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamalandong. Ang anaa sa purgatorio mga higala sa Dios. Ang ilang mga kalag giluwas, ang ilang mga korona nagpaabot na kanila, ang ilang mga trono giandam na, ang ilang mga mansyon andam na. Ang Dios nahigugma kanila sama sa iyang paghigugma sa mga matuohong nakigbugno alang sa madaugong pakigbisog. Ang ilang mga pag-ampo alang sa uban mudangat gayud sa iyang gingharian. Dili na sila makaampo alang sa ilang kaugalingon. Ang ilang higayon alang niini natapos na. Sila makaampo ug gani nagampo sila alang kanato nga nia pa sa kalibutan nga ilang gimahal. Ang mahigugmaong inahan nga anaa sa purgatorio nagampo alang sa iyang mga anak. Ang maunongon nga amahan misamot karon ka maunongon. Ang mga mahigalaon wala makalimot sa kamahinungdanon sa panaghigalaay. Ang atong mga kaparyentihan nabugkos kanato sa higot nga mas suod pa sa kadugo. Labaw sa tanan, ang mga balaang kalag sa purgatorio nagampo alang sa mga mihinabang kanila. Ang atong daklit nga pagdumdom kanila magbalos alang kanato og pinilo nga mga pagpangamuyo gikan kanila. Sa atong pag-ampo nga usahay kulang sa paghuna-huna kanila, sila moampo alang kanato nga puno sa pagbati sa usa ka kalag nga nagkaduol sa Dios. Nangayo kita nga sila maluwas na. Sila usab nangaliw po sa Dios ug libuan ka mga panalangin alang kanato. Palihog manggod. Labing maluluyong Amahan, uban sa mga santo sa langit, nangaliw po kami kanimo nga magmaluluy-on sa mga kalag sa purgatorio, matinagdanon sa imong gugmang walay katapusan alang kanila. Ipasinati kanila ang imong kaluoy tungod sa walay kinutubang merito sa imong pinanggang Anak. Malipayon unta ikawng muluwas kanila gikan sa kasakit ug kasubo aron ilang matagamtam sa dili madugay ang walay katapusang kalinaw ug kalipay. Mahigugmaong Manluluwas, Hesus Kristo, ikaw ang hari sa mga hari, sa yuta sa kalipay ug panalangin. Nangaliw po kami kanimo nga diha sa imong kaluoy, paminawa ang among pag-ampo ug palingkawasa ang mga balaang kalag sa purgatorio. Giyahi sila gikan sa bilangguan sa kangitngit ngadto sa kahayag ug kagawasan sa mga anak sa Dios sa gingharian sa imong himaya. Tubsa sila uban sa imong bililhong dugo ug luwasa gikan sa kamatayong walay katapusan. Balaang Espiritu, Ginoo sa kahayag, dasiga kami sa siga sa gugmang putli, aron kami makahalad sa among mga pag-ampo ug pagsakripisyo alang sa mga nag-antos nga mga kalag sa purgatorio. Nangandoy kami sa paggamit sa mga merito niining maong debosyon alang sa gisakit nga simbahan. Apan, ilabi na gayud alang sa among mga minahal nga mga nangamatay. Dungga ang among mga pag-ampo nga kami mahiusa kanila sa gingharian sa imong himaya. Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa kahangturan. Amen. Litanya alang sa balaang mga kalag. Labing gamhanang Dios, Amahan sa tanang kaayo ug gugma, kaluyi ang kabus ug nag-antos nga mga kalag ug tabangi sila. Sa matag pag-ampo ang tubag, Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Sa among mga ginikanan ug mga katigulangan, Ginoo, maluoy ka. Sa among mga igsuon ug mga kaparyentihan, Ginoo, maluoy ka. Sa espirituhanon ug temporal nga mga mihinabang kanamo, Ginoo, maluoy ka. Sa among kanhi mga higala ug nag-alagad kanamo, Ginoo, maluoy ka. Kanila nga tungod sa gugma o katungdanan nag-awhag kanamo sa pag-ampo, Ginoo, maluoy ka. Kanila nga tungod kanamo nabintahaan ug nalupigan, Ginoo, maluoy ka. Kanila nga nakapasakit kanamo, Ginoo, maluoy ka. Kanila nga imong gimahal, Ginoo, maluoy ka. Kanila nga hapit na makalingkawas sa purgatorio, Ginoo, maluoy ka. Kanila nga nangandoy nga mahiusa kanimo, Ginoo, maluoy ka. Kanila nga nag-antos sa hilabihan, Ginoo, maluoy ka. Kanila kansang kalingkawasan halayo pa kaayo, Ginoo, maluoy ka. Kanila nga wala nay nagdumdum, maluoy ka. Kanila nga angayan unta tungod sa ilang pag-alagad sa simbahan, Ginoo, maluoy ka. Sa mga adunahan nga karon maoy labing makaluluoy, Ginoo, maluoy ka. Sa kanhi mga gamhanan nga karon nahimong ubos nga mga sulugoon, Ginoo, maluoy ka. Sa kaniadto mga buta nga karon nakakita sa ilang mga gikabuangan, Ginoo, maluoy ka. Sa mga taphaw kansang panahon na upos sa mga walay pulos, Ginoo, maluoy ka. Sa mga kabus nga wala mangita sa mga bahandi sa langit. Ginoo, maluoy ka. Sa mga kulag kainit sa pagtuo nga wala kaayoy higayon sa pagampo. Ginoo, maluoy ka. Sa mga tapulan nga walay pagpakabana sa paghimog maayo sa kinabuhi. Ginoo, maluoy ka. Sa mga kulang pagtuo nga napakyas sa pagdawat sa mga sakramento. Ginoo, maluoy ka. Sa nabatasan nga mga nagpakasala nga nagsalig lamang sa ilang kaluwasan sa milagro sa grasya. Ginoo, maluoy ka. Sa mga ginikanan nga napakyas sa pagmatuto sa ilang mga anak. Ginoo, maluoy ka. Sa mga superior nga kulag pagtagad sa kaluwasan sa mga gisalig kanila. Ginoo, maluoy ka. Sa mga kalag kansang paningkamot alang sa kalibutanong mga bahandi ug katagbawan lamang. Ginoo, maluoy ka. Sa mga kalibutanong panghunahuna nga napakyas sa paggamit sa ilang mga bahandi ug talento alang sa pag-alagad sa Dios. Ginoo, maluoy ka. Kanila nga nakasaksi sa kamatayon sa uban apan wala maghuna-huna sa ilang kaugalingong kamatayon. Ginoo, maluoy ka. Kanila nga wala managana alang sa panaw ngadto sa sunod kinabuhi ug wala mangandam sa mga adlaw sa pagsulay. Ginoo, maluoy ka. Kanila kansang panghukom mapintas tungod sa kamahinungdanon sa mga gipiyal kanila. Ginoo, maluoy ka. Sa mga Santo Papa nga nagmando sa mga hari ug mga prinsipe. Ginoo, maluoy ka. Sa mga obispo ug ilang mga tigtambag. Ginoo, maluoy ka. Sa mga magtutudlo. Ginoo, maluoy ka. Sa nangamatay nga mga pari ug diakono sa Archdiocese sa Ozamiz. Ginoo, maluoy ka. Sa mga pari ug mga relihiyoso sa tibuok simbahan. Ginoo, maluoy ka. Sa mga nangamatay sa panggubatan. Ginoo, maluoy Sa ka. mga nalubong sa kadagatan. Ginoo, maluoy Sa ka. mga kalit nga namatay. Ginoo, maluoy Sa ka. mga namatay nga wala madawat sa katapusang sakramento sa simbahan. Ginoo, maluoy ka. Sa mga mamatay sa mosunod nga kawhaan og 4 ka oras. Ginoo, maluoy Sa ka. akong kabus nga kalag sa higayon nga ako moatubang damlag sa maghuhukom. Ginoo, maluoy ka. Pahulay nga dayon nihatag sa tanang mga kalag sa matuohong nangamatay, Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudanag unta kanila hangtod sa kahangturan. Amen. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Sa matag pagampo. Katapusang pagampo. Kanimo, langitnong Amahan, gitugyan namo ang among mga kauban sa pagtuo nga sila si Elena, Juanito, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Ruilia, Miguela, Roman, Herwito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nori, J. Aludia, Agustin, Arceli, Junicia, Brother Benildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma, Jesus Dosado, Virgilio Caliso. Nga sila nga sa pananaw sa kalibutan patay na karon apan sa imong atubangan buhi ug nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Itugot nga sila mabuhi sa kahangturan, busa pasayloa intawon ang bisan unsang sala nga ilang nahimo tungod sa tawhanong kahuyang, ug sa imong kaayo ihatag kanila ang kinabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O Dios, kinsa nagsugo kanato sa pagtahod sa atong mga ginikanan, tan-awa diha sa kalumo sa imong kaluoy ang mga kalag sa akong amahan ug pasayloa siya sa iyang mga sala tungod sa tawhanong kahuyang niadtong dinhi pa siya sa kalibutan, ug ihatag kanako ang kamaya nga makakita kaniya pag-usab diha sa mahimayaong kahayag sa kinabuhing walay katapusan pinaagi sa among Ginoo. Amen. Rosario sa Pasyon sa atong Ginoong Hesus Kristo. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, Ginoong Diyos namo. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesus Kristo, nagabasol ako sa akong mga sala nga tanan, sa bugos kong kasing-kasing, nahigugma ko kanimo labi sa mga tanan. Nagsaad akong malig-on nga dili na makasala pag-usab ug likayan ko ang mga kahigayunan sa pagpakasala ko. Amen. Ibungat mo, Ginoo, ang among mga ngabil, initon mo ang among mga kasing-kasing, hawanan mo sa tanang mga hunahuna nga mahugaw ug walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan ug pagdasigon mo ang among kabubuton aron sa tibuok nga kasing-kasing pangadyoon namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit ug pagpakamatay uban sa mga kasakit nga mapait sa iyang santos nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria, ug dunggon kami sa Dios ng mong kaambong nga mabuhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. O maluluy-on o yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila namatay ug gisakit ka sa krus. Tungod sa kaluy-an mo nga karas pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod ni adtong daghanan nga singot og dugo nga gisingot mo didto sa werto. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluy-an mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O maluluy-on o yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag nga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa krus. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod niadtong daghanan nga singot ug dugo ang gisingot mo didto sa werto. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo ang gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, kaluy-an mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O maluluy-on iyamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay og gisakit ka sa krus. Kaluy-an mo mga kalag sa pagkatuloy ug mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, Tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo ang gisingot mo didto sa werto. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong mga santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, nga tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O maluluy-on iyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila namatay ug gisakit ka sa krus. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa werto. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga mapaghampak kanimo. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. Kaluoyan mo, o maluluy-on iyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang mga kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila namatay ug gisakit ka sa krus. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo ang gisingot mo didto sa werto. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong langdon nga nawong. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo ang gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoyan mo mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mituyo sa pagampo. Paghalad. Matamis nga Hesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus, nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait uyamot nga mga kasakit, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio o ang kalag. Nga among gituyo sa pag-ampo, makalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguela, Roman, Herwito, Alberto, Berhelio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nori, J, Aludia, Agustin, Arceli, Junicia, Brother Benildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma, Jesus Dosado, Virgilio Caliso, sa mga kasakitan nga giantos nila ug papahulayon mo sila sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila, o Ginoo. Ang kahayag balik pagpapalong badan kanila hantod sa kanturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Awit sa pagtapos. O Maria. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your love to me. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your liberty. You sent your Holy Ghost within, that I may praise your holy name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your love to me. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your liberty. You sent your Holy Ghost within, that I may praise your holy name. Thank you, Lord. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi.